Arimen Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibot. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay nilang ta! Dili na ko gusto magkita laki pag-imungan! Lisod ng pabalik ko ng baha! Paingon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Gloria, ginaingon. Dili dayon mosalig sa mga tawo nga bag-o pa nakaila, kay pahimuslan ra ka. Mao niya nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Gloria. Oh, nga na pa? Oh, bula man ang basketball yung giduaan ay. Ganahan mo og basketball pagod. Unsa? Panglalaki man ang basketball. Dili ha. Dili mayo, dili para sa mga babae ang pagsigig ko og bula ha. Kay physical ka ng duwa. Sige na, Monarch. I-apil ko lista sa inyong team sa basketball. Ay, di mahimo, Glo. Oy, kay pulos rami mga lalaki. Ay, laaya ni mo ba'y, Monarch? Uy, sige na, quit. Papart ka ba, Gloria? Ha? Ano ugo ni mo, eh? Guwapa ra ba ka? Ikaw liya mo muse, oy. Monarch, close friend magita no. Ikay akong sultian ini, ha? Tumboy ko, maibog ko babay. Oh, unsa? Tumboy nas Gloria, bay. Dili, bay. Klaro man. Bay, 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 dili, bay. Guwapa sa kong anak, ayaw niya matumboy na. Ah. Musa man ka. Murag karon pa man ka. Daghang gwapang tumboy. Dili ba? Bitaw. Amahan mong gyud ka. Obserbahe lang ng lihok ni Gloria, bay. Mao na. Tumboy ang akong anak. Dagay. Kaanukon. Ay man ang akong karsones nga maong. Dinher man to na ako isangit. Ay naman ni... Ay, Gloria! Pa! Ah, kakita ka sa akong karsones, maong. Wa pa, oy! Uy, hain man to. Dinher gito na ako gisangit. Uy, ang usa mga Gloria, uy. Sama ka. Sama. Kalawlaw ko na na imong karsones, gud na unsa man ka. Kang papa niyo, Monarch. Nanay gun. Ikaw ba? Gikarir na gyud ani mo imong pagka tumboy, no? Pagka buyish nimo. Ayaw na, Brad. Guwapa ra ba ka, Brad? Angayan ko, Monarch. Angayan ka. Slim niya, taas. Mao nang angayan gid ka na, Gloria. Kun mao na, kun angayan ko, Oh. Sugto na kong Venus ini. Way on ay part, Gloria. Nga naman, Percho kang? Ako'y nakaunag panguyab ni Venus. Unso? Ngita na laglain, part. Aron di ta mag-away, part. Ha? Nganong awayan man nato, part? Ha? Wa pa makasugtang Venus ka. O, wa pa noon, pero hapit na. Ay, ingon, ini na lang, part, ha? Way lalis, way away. May the best man win na lang, ha? Sige, part. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang Tagaraan mo na ang kanta, eh. nakapagtaka? Pa-impress kang Venus, part na. Ang bawat sandali Part! lagi Ay, paninood, bang part! may ngiti dahil langit ang nadarama. Dugdug ni ron! Animal ka! Ano nga ako mga kasuni sa imong gipanunob? Gloria, pagpalit og imo! Eh, gaya ko para Sa kabaoy. palit, tabi. Ha, sus, Ginoo ko nimo, Gloria. Kagwapa nimo, unya tumboy ka ni ay. Nahibaw na day ka pa? Ah, klaro na sa imong mga linyo ka na, tumboy! Aw, may noon pa. Partsugang, lipay kay ko. Huh? Gisugot na ka ni Venus, part? Wa pa, uy. Ikaw? Wa pasad lagi. Pero nga nang nalipay mong ka, part? Ang-ang, wa man masuko si Papa na ako. Nahibaw na siya, part. Nga papart ko. Ah, kana radi ay. Why? Ha? Kasi why? Why lami? Kalipaya. Joke. Si Venus nag-text. Sorry, mas ganahan ko ni Shukang kay nimo. Ako nang gisugot si Shukang. Uy. Paitaw eh. Ah, sakita. Nabasted man dayon ko sa una na kong gugma. Ah, lain na huutas dugan. May pagmaghikog. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Part! Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ano mo, part? Ay! Ninais kong papalapit sa'yo. Larga! Woo! Ngugngog kang video part. Sige pa kag kanta-kanta singgit up. Huwag may video kay part. Ako ram to part. Nakapilam to part. Oh, kapil. Buta ka part. Bungol ka part. Ay pagbuot. Kinsa mga magbuot be. Oh, kailan ako, part? Imo kong papart. Wa ko'y papart gani ilog sa akong gugma. Yay! Ako rin sa? Di ko makadawat ang ibasted kong Venus part. Di ba? Ikaw naman ang misulti nga, may the best man win. Ako may gisugot, part. Nang lain man ka. Balay, gagom ka ka. Pasag di ko sa akong gibati, diri. Kung ako pa gisugot ni Venus, ingon inis at imong buhaton, lamian mong patira, noy. Patiri na yun! Ah! Oh, Da. pita, murang kagkabayos tulurap! Murang Manny Pacquiao. Nagpabadlong ka na magmaayo, Gloria. Sorry pa. Sorry. Likay sa kagubo, Gloria. ha? Kay babae ka na ko. Saktos papa nimo. Likay lang sa mga barkada ni mong tumboy, oy, Gloria. Nyasa mo ko ini mo lugar. Ikaw ba? Okay ra mo gumagsulo ka. O di ba? Ari na lang ka sa akong mga barkada mo uban. Gusto na na part eh. Uli na lang ko. Wa pa man mo akong papart nga si Monarch. Uli na ko ninyo. Bye-bye, bye-bye. Basta, yali ba ya? Wali ay ay. Wa tayo liay. Di ba mga part? Way liay. Ayaw na yun eh. Ayaw na, ayaw na. Kay lipong lang kayo ko, part. Dili na kaya na ko ang pag-inom kay kasabal na kong airpot igabot. Eh, kay, una na lang ko ninyo, mga part, ha? Way Ah, okay. gaswakal, part. Ay, sorry, not sa me. Ayaw, gagsa. Buhi ko. Buhi ko, part! Ay, lugnot, part. Buhi Gwapa ko. kay ka. Ano Eh, kay mo gwapa. Kundi ko katilaw ni mo. Ruma sa mi. Part, pati, ani, part. Rico! Kami niya sa Lord Park! Kami sunod na pala! Man! Kaya kayo na! Bastos ka! Naray. Ako buon ko ni mo. Christian babe. Ayaw! Ayaw! Ayaw. Wow, kanindot! Ka! Wow. Animal! Kaugdo biyani, oy. Kami kasunod na! Murag naluliso og tulisan, oh. Animal! Bastos! Animal ka! Unya, di ka buhian. Monarch! Kung Tabang! makuha na ko ang imong pagka-virgin part. Monarch! Tabang! Monarch! Tasay. Kapay kay kag sigmog kaglugnot ko pero tilaw jud ko sa imong pagka-virgin. Pero pero gyud kay sagol og inugot. Di pa di kaligo. Pero thank you ha. Ha, nigaan ang pusoon nga nakagawa sa nga ako ang tamod. Ayok mo! Ikiha ko kamog tanan! Hayop si Ringo nga ka-teammate sa basketball ni Part Monarch. Iya ko nalugusan. Gipangita ko siya aron akong patyon pero wa na nagpakita. Nakabalita ko nga nilarga sa Manila ang nag-rape nako. Wa ko makabaw sa animal nga Ringo. Huwag ito makasama ang kaagi ni Gloria, dinhing Turmanon. What's the style? Nalugusan e style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Danyusus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.